Hello? Pa? Pa? Oh, hello. Unsa man? Nakoy toyo nimo pa. Oh, unsa may magtuyo? Ako mga barkada pa ba? Ilang mga motor pa. Inmax, EDB, Aerox. Aw. Ganahan lagi ko kon pa. Ganang palitan. Papalit ko si mga kuan ba? Motor. Ayaw lang pagsusuno na dong, oy. Kuha na dong. Smash. Okay naman ang smash good. Hindi ko ganahan ng smash pa. Ng smash pa. Grabe sa nimo is. Chip, maganang motora pa. Hindi man tamo sikat. Ano eh? Importante lang dong. Maglakaw-lakaw ka na kay kasakyan ba? Okay ka ng smash, oy. Sa di ko na pa. Di ko ganahan ng motora pa. EDB ako ganahan pa. Kaya ako mga barkada mo, talabanan lang mga motor. EDB, mga nya, Aerox nya, Inmax. Sus ka. Namawa ako. Ako ray, smash. Kahilig sa nimog panirot nindot. Sige, kapoy ra ba ko diri? Kapoy ka sa narisig paning kamot niya. Nagwan-ugan ako drug welding. Naglumos-lumos sa trabaho niya. Mag-idib. Wala man ko nang utana pa. Wala ko nang utana sa imo trabaho diya pa. Ang ako nga palitan ko ning motor pa. Wa ko ipakialam man ang imo trabaho diya pa. Kay trabaho mo na nimo. Wa lagi unya. Pila man kana? Nga pilaon man sa nang idib. Barato ra man kanapay kitong amigo bitan ako tag 180k ra man to. Ora pag yun. Sus. Kuting ungad na kuha na dong. Kanang 180k. Kapoy na ka nagtrabaho. Kung mag-smash pa lang ka di, gan-gan round ta, di kay bukat sa kubulsa. Sama sa kapay nga. Dili ko ganahan ng smash kay hinay mo dagan. Nya, mao ako magikuyo sa kong barkada ng smash ko na ilaha mga dagko nga motor. Nya makusog-kusog na sa kadit yag padagan. Hinay raman pa mga kuan raman pa. Aw. Sabay raman ko sila kay hinay-hinay raman padagan nila. Oh, sige. Sige. Padagan ta kag kuan. 180k. Lamat pa. Ampingi. Oh, lamat kay pa. Tay ka kuan naman gid nimo oy. Ngita gyud kag mahalon. Lipay ko kay ko pa nga ikaw gid akong namahan pa kay kanang mo tugot gyud sa kung mga kinanglanon ba. Oh, sige magpadako. May nana nga di sa ka malupig si mga barkada diha. Lamat kay pa. Oh. Lamat kay pa. Sige. Iba, babay pa, amping dia pa. Oh, bye. Palit siguro ah. Oh, ay problema pa kay palit gina Oh. Sige. Okay, bye-bye. Love you pa. Bye. 3 weeks later. Tagaki ba? Sus, gagmayag hatag udaron. Uy, Sama na dong. Sama na tagaki dong. uy pa. Oh. Ikaw mo na pa. Uy, wa man lagi ka nagpahibaw daan lagi. Wala na karon. Ibaw kay manang makalitan sa mga naabot kog kalit diri ba. Ang ako diha nga ang motor nga gipalit nimo ako sayan og da papalit mo ko si gipapalit mi gyud katong motor nga nindot katong taguan itikyo niya kinahanglan nga ako'y muda sa karon dong. No. Kanya kining bag dong ikaw na lahos dito kay wadong lungsod mo suri-suroy ko. Dadong ko ng motor nimo nga bago na palit. Ikaw lang pasod ani ngadto. Wala ko pasod ani. Naroon ang motor dito pa eh? Ang yawi. No. Ang yawi kay magsuri-suroy ko kay ganahan ko magsuri-suroy lang bago kong abot. Magpakita-kita Ang yawi ganito pa. Ano pa eh? Kini man ang yawi. Asa mang motor? Nga dibi. Ano pa eh? Mo ni dibi. Yun sa man ito ni mong kwarta. Di papalit ta kag idibing. Anong dili man na idibi mo na palit? Kanarami na abot sa kwarta gini mo ipadapa kay pag abot sa kwarta ipadaan mo ako mga barkada nangayo man pod. Yun sa man taon ni mo dong pert na akong paningkamot dito trabaho. Naglumos-lumos ako dito. Welding na ako dito, nagkabulingit ko dito. Nya mo ni mo gibuhat. Mo ni mo na palit. Sinsya na gay pa. Insa man ang kwarta nga. Di naman gusto mabawi na. Abusar man ng imo. Ako man gusto nga padakon pa unta tong kwarta pa nya. Napilde man ng scatter noon. Kaingon na akong idibig gipalit oy. Unsa man ni? Gusto pa kay kag pada nga sikat ka sa mga barkada. Unsa man na imo gipalit? Nang yawi ay, kunita na. Silo alam ko pa kay sa man nga. Unsa man taong ka nga kadakos kwarta imo gipangayo imo na palit. Sikanhan man eh. Bitaya naman gano.
Kung ano may batasan kapag anak. Mubalik pa man siya gawas pa. Nganong imo man di na lang Pabalik ko nyo, pabalit na saga. Di na akong palit sa imo ginana nga motor. Di na takang ismas lang, huwag kay kakapalit o ismas. Sikanhan pa na palit ni mo, yung sa mento ni mong kwarta. Kung ano may batasan. Kamalipas no pag-abot ni Ray. Makay kamuslanan pa na nagkwarta.